Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 21, giuluhan og unsa nga matang sa pagkatawo. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Pedro 3:1 taman sa 12. Sanglit kini tanan nga mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagka kinahanglan gayod di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagka-Diosnon nga magapaabot o magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios. Tungod niini, pagkaduslitan o pagkatunawon ang mga langit o ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Mga kapaglaw, ang Dios nagadahom nga kadtong nagadala sa ngalan ni Kristo magarepresentar kaniya sa huna-huna, pulong ug buhat. Ang ilang mga huna-una kinahanglan putli, ug ang ilang mga pulong ug buhat halangdon ug makapalig-on nga magadala niadtong sa palibot nila paduol sa manluluwas. Sa usa ka mahinungdanong pagtan-aw ang mga Adventista gipahaluna niining kalibutan aron mamahimong tigbantay ug tigdala og kahayag. Kanila gitugyan ang katapusang mensahe sa kaluoy alang sa nagakawala nga kalibutan. Kanila ang nagasidlak nga kabulungang kahayag gikan sa pulong sa Dios. Busa unsa nga klase nga mga katawan kinahanglan gayod sila? Ang atong mga kinabuhi kinahanglan magapakita og makanunayong espirituhanong paglambo. Apan si Mrs. White adunay nakita nga maoy nakapakurog kaniya ug kini ang mga lalaki ug babae nga wala mabag-o ang ilang kinaya. Sila nga nagaangkon sa pulong sa Dios nga nagatudlo kanila kung unsaon ang ilang pagabuhaton aron maluwas, apan mapasipad-on ug dili balaan. Adunay kinahanglan ug mas lalom nga buhat sa grasya sa mga kasing-kasing sa katawan sa Dios, kubos sa kaugalingon ug mas labaw kang Kristo ang kinahanglan makita kanila. Ang mga pagsulay haduol ug hait nga magaabot sa tanan. Ang relihiyon sa Biblia kinahanglan may usa kauban sa atong ginabuhat o ginasulti. Ang matag patigayon kinahanglan humot sa tubangan sa Dios. Si Mrs. White nag-auhag sa mga igsuong lalaki ug babae nga magaandam alang sa pag-abot ni Kristo diha sa mga panganod sa langit. Matag adlaw ilang isalibay ang gugma sa kalibutan gikan sa ilang mga kasing-kasing. Ilang sabton pinaagi sa ilang kasinatian kung unsay kahulugan sa pakig-uban kang Kristo. Sila mangandam alang sa paghukom nga sa dihang si Kristo magaabot aron pasidunggan sa tanang mga nagatuo sila kauban nga magasugat kaniya nga malinawon. Nianang panahona ang mga linuwas magasidlak sa himaya sa amahan ug sa anak. Ang mga manulunda sa dihang muhikap sa ilang mga bulawang mga alpa magadawat sa hari ug ang iyang tropiyo sa kadaugan nga mao katong gihugasan ug giputi sa dugo sa kordero. Ang awit sa kadaugan magalanog ug mupuno sa kalangitan. Si Kristo nagmadaugan. Siya magasulod sa langit nun nga mga sawang, inubanan sa ilang mga tinubos. Ang mga saksi sa iyang misyon sa pag-antos nga wala gayud nakawang. Kapag laom, ang Dios nagapaabot nga ang iyang mga magbubuhat ug nagaangkon nga sila mga anak sa Dios, magarepresentar kaniya pinaagi sa huna-una, pulong ug buhat. Ang mga nagapaabot sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, gibutang dinhi sa kalibutan aron mamahimong tigbantay ug tigdala og kahayag sa kalibutan. Busa kinahanglan sila pinaagi sa grasya sa Dios, magalambo ug sa ilang espirituhanong kinabuhi si Kristo ang makita kanila ug dili ang ilang mga kaugalingon. Sa ingon ini sila andam sa pagsugat kang Kristo kauban ni adtong ilang nadala sa iyang mga tiilan. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga amahan sa langit. Salamat ang imong mga anak, ang imong anak imong gibutang dinhi sa kalibutan aron mamahimong kahayag ug nagasidlak pinaagi sa ilang buhat. Una-una ug pinulungan. Tabangi ang matag-o sa Ginoo nga magakinabuhi sumala sa imong abot kanila sa ngalan ni Jesus. Amen.